Ay, mga katiktik, maadto ko sa parlor kay gupit ko ug magpa-color sa buhok kay o tanawa, di wala na mapugong ni sa edad. Gonggong ang maggupit ug mag-color. Ay, mga katiktik, abot ako sa parlor nga Jumanya Raha Salon.
mga katiktik ko man ako og ang kolor nya. Ambot og unsa ka ni mo ra magisilian ni akong ulo bisti mga halanga. Kanang bakit no nindukot na inoon ni kinaon sa wala pa ni. Wala pa manggot. Nya mo ra bisti mang inita na mo ra magkaukap na ni ako pangit. Click ang pan ako. Click ang... Inay ko na kay na. Buugon sa pagkauman ani. Buugon sa pagkuman ani kay na naman dungan. Abay, Asa gamay na. artista nga buugon. Tawid-tawid. Ay mga katiktik ko man ako pagsulay ho mo na tanan. Salamat sa duman niya salon. Nya gwapo. Ay mga katiktik, mura tong amang vlog, hinaot ka nalingaw mo. Amping kanunay. Bye-bye.